Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Day, aw mabdines. Dili im na kapugan. Ay lagi na sila distubuha din, he? Hala? Kaya nag-unsa man day mi din, Igo ko raman gitambalan ang samad ni Clover kaganina kay nahuog manggod siya dito sa titi room. O yun man akong gihilot. Si Papa P manggod ba? Kalit manggod ko niya gitokmod. Nahog na nung kung gikan ko nga, gisaba ko niya. O mauning sakit ang akong samput. Unya, nasamad pa yun ni Ang kinipang dapit sa kong kigol, awa. Mao nga kinahanglan nga, mobilag yun ko. Aron iya makita og matambalan. Ay, nga nung kinahanglan pa masagyod nga, mobila nga, pwede ka raman unta tumutuan. Oo, di ay no. Ay, nga, naglingkod manggug ko niya. Sakit man kayong ibarog. Sorry. Kugusag yung ko, paingon sa tong kwarto, ha? So, Mag-uban mo sa kakwarto? Oo, ma'am. Piolo, kasi dili ay ngano mag-uban man mi. Kay uyab man ta. Bitaw, kay uyab man dahil sila, ha? bisan makapila pa mo mauyab. Dili kinahanglan mag-uban mo sa usa ka kwarto kung dili pa mo kasado. Hala, si ma'am, uy, ka-conservative. Sa di mo, ma'am, uy. Uso na mag-una ron. Nag-una-una na ta? Saan siya? Sa mga butangod nga buhaton sa magtiayon, nga nag-ana na ta. Ano? Ha? Sa una ra? Wala, nakalimot ka? Magsige magaling kag adtos amo sa una kay mag-ana ta. Ay, hala, kabulgar ba in taon ini bataa, oy? Tinuod man sab no. Piolo, matod ni mo nga higala ra mo og way na hitabo ninyo. Bakakon ka man di ay? Ingon ko? Uy, natural nga dili siya makahinumdum, ma'am. Og usa po, kalain sabno kun manabi siya nga lalaki man siya. Unya, masuko pa gid ang iyang lula kun mahibaw nga may relasyon mi. Mato nga gitago-tago ra namo ni. Pero tuhoy ko Piolo, in love kay kanako. May problema ba din eh? Paulo, O saan natabo din eh? Ako, mobalik ako sa kusina kay may buhaton pa man di ay ko, oy, nalimot ko. Dili ko dinhi kay mapaganya ko. Matalsikan unya ko sa bala. Sige ha, tabi una ninyo. Clover, right? What happened? Napiang ko. Nahog ko kaganina dito sa teacher room kay natukmod ko og galit ni Piolo. What? Wala ko tuyo ah. Wa niya tuyo at tinuod. Kanang gilkanon magug kaayo siya sa liog ba? Kanya kaya ako maghihagan ang iyang liog. To. Ma'am, you know very well nga dili mahimong badakdak kay mabdos ka. O peligro alang si mong gisabak. unsa? Mabdos ka? Mabdos ka? Mabdos ko, sir? Yes, you are. Oh. Did you forget? Mingon ka na ako dihang nagkita ta nga nagsabak ka o si Piolo ang amahan? Hala, mabdos man dahil tuod ko. Nakalimot ko. Gamay pa mga kayo ang akong tiyan, good. Mga nalimot ko. Mga pila pa gani ni... sa pala ni Kapuan, Mabdos ka? Baby, wait! Baby! Hoy, ikaw. Tarungan sa pag-atiman ka ng imong hiniguma. Mabdos ka? Surprise!
Na-surprise ka sa? Ay, ako sad. Magdos ka? Magdos ka? May umaabot na unya tang anak. Pero nga naman. Kay mahal ko nimo sa una. Og nagplano na tang magpakasal. Og karon nga nagkita na tang pag-usab. Planohon ta pag-usab ang atong kasal. Ha? Gusto ko magkasal na dayon ta. Aron dili ka na mailog pa sa uban gikan ako, Piolo. Baby, wait. Hey. Buhi ikaw, Paulo. Hey. You're crying. Wa ko maghilak. Yes, you are. Hey. Pahiran ako yung mga luha. You knew how I hate to see you cry. I understand. Kung sa pagka nagibati ni mo, alang niya, kalimti na ka na. Umaabot na siyang amahan. Dili ka gustong kuhaan o katungod ang bata nga magkabaton og amahan, dili ba? Paulo, wa may relasyon. I know. But I also know ka may pagbati ka lang niya. Dili ka mo hilak ug mubatig ka sakit kuno pa. Paulo, wa ko'y pagbati para niya. Na-disappoint lang ko. Mauna. Pero wa ko'y pagbati niya. Wa. Baby. Jalan may inyong ipadagsultihan ganina ni Sir Orlando dito sa iyang opisina. Nadugay ka malagi o gawas gikan dito. Ay, daghan. Sama sa unsa? Sama sa dili ka mahimong masayod. Uy, kalain. Unsa ba? Sultihin na lagu ko. Dili lagi ko manabe. Ato-ato rin eh. Ay, santa. Sige na lamang, oy. Dili na lamang ko mamugos. Ni unsa na si Sir? Oh, abi ko bag dili ka na mamugos. Oo, di ay no? Ay, mibiya naman gusto si Ma'am Dines. Mibiya naman tingali kay nahilom naman des komidor. Unya, wa na sa itong uyab makakato ni Sir Piolo God. Hain ka siya paingon. Si Clover? Ay, Clover na ipangalan na to. Ay, daghang butang nga dili mahimong masayod ka pa, santa. Alang sa imong kaayuhan. Busa mas mayong dili ka na mangutana pa. Manay. Ano na tahigda? Hala, kanindo, tini ka maha. Kahumog. O kadako. Humot pa gid kaayo ang kwarto. Grabe. Walay dili na ko ganahan aning mo gawas dini. Lumluma na lang takag sugod ron. Ali, bi. Clover, daghang butang nga nalimot ako. Mga panghitabo sa akong kinabuhi. Oo, kay gi-amnesia ka man. Kabahin ka ba ginaini? Hala, ha? Ikaw ba? Gisakitan akong sugodan ng inistoryahan ni mo, ha? Diyan man ta magkaila. Dugay na ba ta? Diyan siya mantikas pagpanguyab. Sa syudad ta mag-ila. Unya, dugay na tang uyab. Og wa ko ni mo panguyapi. Ha? Ay, Kung mao ka na, dili tinuod nga uyab ta? dili kinalang panguyaban ko ni mo. Aron magkauyab ta. Kay unang higayon pala nga nakakita ko ni mo na in love na dayon ko ni mo. O sa kakidahat lang ang gikinahanglan. Og uyab na ta. Unsa? Unsay dugayan? Si imong kagwapo, magpadugay-dugay pa ba ko? Uy, kadagan sa nagukod ni mo, no? Ali na pa, dali na. Higdat na dirito pa na ako. Dali. Ato na ko sa kong kwarto. Ha? Ay, dili din ni imong kwarto? Huwag ka masayod? Uwa. Kay una pa manihigay yung nakaani ko sa inyo.
sa siyudad na ta nagkaila og nagkauyab og mag-atuan ra ka didto. Mao ba? Kung mao ka na, mao na kini ang imong lawak dinhi karon. Dili mahimo nga mag-usa ta sa usa lang ka lawak. Kay wa pa ta makasal. Ah. Magawas ako. Ayaw! Ayaw na pagawas. Dinhi na lang good ka. Clover, Gusto ko nga naakauban ako. Mas kampante ko nga naakatupad na ako. di mahimo eh. Karon na lang nga mabdos na hinuon ko. Clover, Dali na ba? Ani, Kadyat siya, kadyat siya. dali na. mangihis ako. Taysa ba? Mabalik ako. Wa ka maibog, ani. Hoy! Wa ka maibog. Hoy! Shit! Shit, boy! Ay, mulong gihapon. Bisag na amnesia, gusto lang gihapon kay mo si Bat. Ay, unsao man ako iniron? Nagpakaroon na pa kumapdos. Unya, unsao man ako pag mabdos ini? Unsao na ako pag mabdos nga tinuod kung dili siya mohilabot nako. Lihay man kay siya. Unsa may angay kong buhaton, ha? Unsa man? Luguson ako si Piolo? Unya, dili madaglugos? Ang iyang kaluha nga maldito. Iya maning ideya. Pwede na! Kay maura mang naunga? Ay, siya na lang! Siya na lang ang mohilabot na ko aron mo mabdos ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!